Uy, Goy! Goy! Bahala ka diya, boss. Sibat na ko. Woo! Kuya, trabaho. Pagay diya, ikaw lalo na. Mao na, kay gipatarong eskwela sa ginikanan, mayabas ra. Putro pug ka, kauban manggita. Tama rin no. Tara, balik na tag trabaho. Grabe gaw, karon sa kanila ag sa mua ba? Ay, nag-istorya gaw kay kabalo ko, di ko kasabot sa mong istoryahan. Tara, ato ta dito. Skinsim no? Kasi may kauban. Ay, timing. Tulo mi karon mangawat mig bakal do sa bagong balay. Ay, skinsim. Uy! Sa ni? Ay, gagaw na ko, ikag mako. Ilailasa oh, ilailasa mo oh. Boss, nako ingon ba? Sabay na naigagaw nimo. Mangawat tag bakal do ba sa bagong balay. Sige, kay wala mga kwarta karon. Unsa man, Jay? Sugot ka? Ay, anak, inahan. Sa ingon niya, boss. Ana siya, piti na sad. Tara, asa man dapit ka? Tura, boss. Oh, dre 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 dre. Lah, sayro ka, boss? Dili ba may manakay, boss, kay nag-construction mi diri? Unsay naman sayro? Ako ay porman diri. Ay, pobre di siya nga tao. Kasi gusto ko mapil, boss. Kulangan mig isa diri. Unsay pobre? Ako ay leadman re. Si pang football ta mo ron. Ay, sorry kay boss, sorry kay boss. Nagilmit mo siya no. Muro mo siya masayuray og bunaw. Unsay ingon nyo? Kadungog ba ako? Ay wala, boss, ingon na mo, gwapo kay ka. It's true, it's true. May gani kabalo mo. Balik na og trabaho diya. Ah, sige boss, sige boss. Ay, tapay nun day. Muadto ta sa akong gipabuhat nga balay ba? Ha? Ano ka gipabuhat nga balay? Wadi ka kabalo nga nakadagit kog kano? Ah, unano? Unsay unano? Afam ba katong Fortuner? Fortuner? Si Fortuner. Taka man ka! Furniture? Ah, basta mauna to. Ay, tara na, sige. Mao ni akong balay. Day, amo na. Asa ka ng drawing? Oh, baka nang duwing, oh. Ang paswerte man gud na. Wa di ka kabaluan na kanang isda nga walay ikon. Jim, mao man ang mga chika tong yaging adlaw. Oh. Kabalo man ko. Kasi mao na tong amo. Uy, sa mudro. Ano mo pangilong kinikitan ta diri? Siri na, mao man ang amo nato. Amo din nato na. Di adyo kulo nimo oy, makitaan diri ba? Magpauwi biya mi. Kanya lang mong sugod. Kaniya roy, anong late man ka? Uy, balik na trabaho, boss, masakpan ta diri. Hoy, wa may balak mong paway. Boy daw, boy daw. Ah, niya day. Yate, kaloko mo ba? Ay, miss. Saan ka day? Yate mo ta akong mga tao. Oy. Dili sa nabigay, kukurna ko sila. Ay. Tabunan sa nato, bisag mapuling ka sa kuha. So you can keep me inside the pocket of your Ni, gikilig ka ato? Mao man to akong foreman. Foreman? O pugi dito? Di ko ato eh. Hi, ambot ni mo light oy, ka-bright ni mo ay ta. Malit sa ta, balik ka ta diri. Where gani? Pobre, foreman. Muna kung mo sa mga boss. Yung mga bakal, wala kay sino. Ito, Goy. Makwartahan nito na, Goy ba? Mahal kinasin, Goy. Ako mga trabahante diri, no? Unsa man, Jay? Ikaw look out. Oh, ulo ka. Kasi brown out mo, kurente diri gani. Wa mo gani atop oh. Anak sa boss, go out daw. Nini ba? Ako lutaw. Ah, siya daw lutaw. Karam ka boss, oy. Kaon daw siya lugaw. Na, di man mo kasamot. Unsa daw boss, unsa daw boss? Anak siya imong naong daw lubot. Ah, samot ka ani, oy. Lugay na magsinabot ani ron. Unsa daw boss, unsa daw boss? Anak siya dito ta magsinagbot. Ay boss, pasulat lang nato sa iya para magkasinabot ta. Eh timing goy. Nakoy papel ug bulpen diri. Ako, mi. Sulat na ako, mi. Ano? Ah, ko Kubasa bi. Ay, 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 ah, buong basa ay. Ano basa? Anak ko, ako na lang out nito. Ay, wala na ako. Sabot siya, boss. Wa gani no, ko kasabot. Hindi. O imo, sigurado. Uy, sarado dudra, diri tagi. Ang takabot ang atop, goy. Ay, pakuha lang sa lingkuranan nito. Sige, boss, amo ko magkuha. Ngitag lingkuranan dira, buha jud ninyo eh. Sige, boss. Boss, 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 boss. May lingkuran na nito. Imo na yung lamisa. Di mo na to. Tara, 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 kay basta masakpan na ta diri. Ta, house tour ka sa akong balay nga wala pa na human. Say house tour day. House tour good kanang balay nga nagsuroy-suroy ba? Ano na Goy, ako na isaka, goy. Ya pag may tao, goy, pusa na misa dayon ha. Sige, boss. Ikaw na lang saka. Boss, na tao. Sa ingon niya, goy. Ah, bubuwa ko ingon kung na ako'y tao. Ala, boss, na tao. Ah, ingat mo ni tao. Ah, himat na ko eh. Ay, goy. Goy! Hala ka niya, boss. Sibat na ko. Goy! Uy, ba't tao na kanya ron? Eh, tama na isip. Doy, dito to gini mas tatwa. Sino? Ang saan? Basig ila lang giuna pang hadlok sa engkanto. O dai ba? Paminaw na ako, mahalo na ba? Nung tinuod. Malinaw na ko ano, murag mga tagdos ramana. Lain man. Aw, kailisan ko ra na. Salamat na ityas ko. Bantay ko sa mga buhang na to, gibiyaan ko ninyo ha.